Kaniadtong unang panahon, adunay usa ka batan-ong lalaki nga gikanlag Ramon. Si Ramon kusgan og isog, apan usahay makalimot siya sa pagpaminaw sa tambag sa mga katigulangan. Mon, matud pa siyang lola. Kung muagi gani ka sa lapit nga mingaw o sa karaang kahoy, pag-ingon og tabi apo, isip timaan sa pagtahod. Nigatawa si Ramon. Lola, mga karaan raman na nga storya, matod pa niya. Usa ka adlaw, naglakaw si Ramon padulong sa Pikas Baryo. Niagi siya sa usa ka higanting kahoy nga nunok. Pag-abot niya sa kahoy, si Ramon ningkalit lang nga nangyi. Nakalimot siya sa tambag sa iyahang lola. Nagpadayon si Ramon sa paglakaw, samtang nagpanaghoy sa usa ka malipayong tono. Apan ni adtong gabi una, adunay kalit nga nahitabo. Nisakit ang iyang lawas ug naglain ang iyang paminaw tungod sa hilanat. Gisusi siya sa doktor ug miingon, "Himsog man ka, Ramon. Wala may daot nimo." Gipatawag sa lola ni Ramon ang usa ka mananambal. Ang mananambal miingon, "Ramon, nasuko nimo ang agta nga nagpuyo sa kahoy. Kinahanglan ka mangayo og pasaylo." Pagkasunod nga adlaw, nibalik si Ramon sa dako nga kahoy. Nagdala siya og halad para kini sa pagpangayo og pasaylo. "Tabi apo, palihog pasaylo ako," matod ni Ramon samtang nagyuko sa kahoy. Sakalit lang, nahuwasan si Ramon. Wala na siya nagsakit ug nahuwasan ang iyang mga pamaol. Sugod ni atong adlaw, si Ramon kanunay na nga moingon og tabi po kung muagi sa mga kahoy ug mingaw nga dapit o sa mga bungtod sa yuta.